Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon, nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musiga. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sali natin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello mga kasama, kinigya po ng inyong Kuya Joel Binsi, kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta ka ninyong tanan o sa tanang mga kaigsunan mga kasama. Hagong kagihapon kamo sa paggamit sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa ka babay nga nagpatago lang sa ngan nga Gile. Inigibuhatag duwa sa radyo ni Arellano. Kailangan ang atong magtatampo si Gile. Kinigibuhatag duwa sa radyo ni Arellano. Kailangan ang atong magtatampo si Gile. Kini akong problema bahin ni sa kong bana nga ambot murag wa pagibuot. Ug kun nganong nakaingon ko nga wa pagibuot kay magsalig lang pirmi siyang mama. Mama's boy kaayo. Ug kun ngano ingon man gud ini ang mga panghitabo. I know just how to whisper and I know just how to cry. Kapoy ni mo! Abi na ko diri na kabasa. Out of nothing at all, making love. Out of nothing at all. Love making. Mo ba na love making. Ano? Mo na? Wala no. Ngano de ka ni dool man ka oy. Ano ni ama ni ang badala kong bay hanaw ha? Sabihin no. Way hanaw so. Ano man babes, ayo pistori ka na. Ha? Si Bibs, Bibs, si Mama bang si Papa, si Mama day, ano ga dia? Ha? No. Ana akong ugangan, nga pinangkaon kayo sa iyang anak, pag isabihin nyo na, at imanon lang gihapon? Yes, babes, na dito. Sige, babes, adtoon ako, babes. Ha? Akong kanaugon. Hay, unsa na sa kay tuyo, anak nga ni Ariman, mga saba na sad ni nato. Eha, Jelly. Huh? Doon niya akong ugangan, eh. Kumusta ka naman, Iha? Okay naman ko, Malordes. Bueno. Na ako'y mga mga pagkaon, ha, Iha? At timan na nagmaayong imong bana. Ikaw na may asawa, busa ayaw ko taon pasagding among anak. Kay pinangga, kaayo na namo. Pinangga mo sa ako si Dax, ma. Mas mayo hinoon. Dax, iho. Dax. Awag ka, Dax. Dax. Yes. Darling, ha? Yes ba? Ano man? Inako'y dang grocery diha, ha? Kabunay bahalaan, ha? Naay mga karne diha, baboy, manok, o ingon man baka. Nyar ko nung sa may gusto ninyo, kay dili bang gusto nga, mapas mo na akong anak, Iha. Okay na yun. Salamat, Arima, salamat. Salamat kaayo, ma. Tuod, unsa naman? Wa pa mo'y balita nga may tiki na ng tiya ni mo, Iha? Bata ba? Ang buta kong ipasabot. Kay gusto na maguntaon kung makakita sa kong apo, Iha. Hibong lang kung anong tiki. Kasi lang si Iha, we. Kabihain ko di ay ni mo. Pasensya na ka, ma. Iho. Tama. Gusto kong animan ni hapon, ha? Mupahuway lang una ko. Sige, ma. Adto lang sa kwarto na mo pahuway. Usara man ko'y kwarto na mo. Adto lang dito pahuway, ma. Samtang maghi kami para sa panihapon.
Darling, masa imong lutoon, ha? Kanilang baboy, babe. Magkumba ta. O ba? Ayaw. Nga naman. Sige, di mo kaos mama na ba? Ha? Nagli ka na siya sa baboy? Nga naman high blood? Ya, siya man nagpalit ani. Siya man nangumpara ani. Taysa. Ako lagi, pero mangutana sa ko, ha? Unsay ito, ano niya? Nga, unsay lutoon ni mo. Kay, huwat lang kay, mangutana ko kaniyot, ha? Sabi tao ng tawhana, hasta luto. Awa day. Di mo kaos mo baboy. Manok lang kuno iya. Yung nagpalit pa man siya baboy, nga di man na siya mukha og baboy. Para ako bang kuno ng parang kanang baboy ba? Kay, dili mo siya mukhaon na ng baboy, paborito kay na ako. Unsa gudi ay, para imo ra di ay na. Dili na para ato. Diyan po katuan, ha? Saon man ako, di ko kahuratan na. Imo, sana ato ng duwa. Ayos sila, ay nalang good palusot pa, Dax. Kasabot ako, Dax. Silang okay ra. Nya unsa man, unsa pagkilutuon nato? Ka naman, Dok. Ikaw rin bahala kung saan yung pagluto. Ingon anak ka pinangga sa akong ugangan ng akong bana. Mao nga akong bana sad, murag mugara sa hinuon. Unya to? Ay, anak, musta naman? May kay may aripod ka na. Oo, nakay. Ako giapa si mama ni mo kay basigili na hinuon mo pa uli. Ha? Ari mong puyo. Ano mo aripuyo? Ay, mingaon mo kasi ni mo. Mabitaw may anig na siya kay gimingaw ni mo. Mao nga ako pong giapas. Ba? Anhil nga mong puyo mura. Ay. Mama eh. Mayo kay say-sayo ka karon nga miapas nako tadi. Kay udayon ra ba kag pamaghot kung madugay ko. Pa? Pa, amin ako pa. Nikaon na ka pa? Ay, mangutana pa man ka, oy. Pagsuka dalan dito. Kay di gud mo ingon nga wa pa. Bisag gigutom na. Suka dalan dito. Oo, ma. May pagkapati sa dibatasan akong ugangan da. Di ka maong mangikog og sulti. Ay, kalamihan ni. Kasama nagluto ni Inday. Ako pa. Mayo di kang mangluto, Jilly. Tabaang na. Maubitaw nga akong gibutang nga gamay nga asin. Patis di ay, patis. Babes. Mayo ka na maluto, Mama, babes. Patudloan na niya luto. Mayo ka na. To di ay nak. Kumusta naman mo din Wa mo maglisod, ha? Kuan. Nga nugod taong maglisod man. Nga hinatdan ko man na sila groceries dere, tadiyo. Hilong rago diha usat Lourdes. Dili may ikay gipangutana. Sila mas Jilly. Kaya nga naman di ay. Bawal na daerong mutubag. Dili man ikay gipangutana. Ayak pagtingog diha kung dili ka pangutanon. Wasat kay batpasan, oy. Ay da, bahala mo diha, oy. Suko na nos mama, bada. Ay, pasag di. Murag karoon pa man ka na ng imong inahan. Day, Jilly. Pa? Pasensya na ka ng imong ugangang babae, ha? Anak yun na siya. Okay ra pa, kasabot man ko pa. Hala, sige, tiwas tagkaon. Uy, way buwad, Dax. Wa man mag-apil si mama og buwad pa. Sige na lang. Lamay mo sa ning imong gilutong manok. Hala, sige, magtiwas tagpangaon. Lahi agad sila batasan, akong ugangang babae ug ang akong ugangang lalaki. Mas buutan ning akong ugangang laki. Unya. Oy, Lourdes. Usa man tayo oras mo pa uli. Ha? Unsay mo uli? Ani pa ko ay. Ubanan ko pang akong anak din Uy, unya nga mga buluhat nung dito sa bahay. Tapay atong mga ero, kasamay mo pagkaon to. Ay, gitugo na to, nako si Kuan, ang atong silingan ba sa tapad. Napakanoon ang atong ero. Unsa? Nayabag naman yung taon ka, uy. Sa nayabag. Basta kay di pa kong pauli. Ikaw kung gusto ka, una dito. Kay naapaman ka kay trabaho. Ay, sige. Huwag man lang ito manguli. Ay, sige, pagkagahe ni mong odi, ha?
ugma mangulit na. Dini lang mo higda sa mong kwarto, ma. Ato lang usap mi sa sala higda si Dax. Mao na inyong kwarto? Kabaho ba ani, oy? Wa mo air freshener? Paliti sa tao na ninyong air freshener inyong kwarto, oy. Wa pa yung aircon. Na may electric fan, ma. Bisa na. Lahi man yun ng aircon. Ay, yun sa man tao ninyong paglimpyo, yung kwarto, murag gidali-dali ramanin mo. Bibi. Kuha silhig bito. Dito, ako'y limpyo. Ako'y silhig. Oo, ma. Ay, matay di para na ako ugangan. Ay, kayong. Kangayog yung, sus. Pero sige lang, pailob lang ginoon na, Jelly, ha? Pailob lang. Ay, sinsya lang ka ha. Anila sa tasala na amos mga magpapa. Alita-hida sala, okay ra ka? Okay raman, Dax. Huwag na problema na ako. Anad naman ko aning pinubri. Ang wa na ko maandi. Kanang batasan sa imong inahan. Over, gid kaayo eh. Ngano di ay? Unsa di mo kadatos inyo? Kanang di man kami dato tao sa mga ay. Mao gani, ibuong lang ko. Ang batasan sa imong inahan. Mura na gid siya kinsang datua. Ay, sa bata. Bata ba? Si mama ba sabtal na tao na unsa kay. Saon anak yun siya. Naglain naman unta ta. Pero siya manggi musunod na to dinhi. Nilain na tagi ka nito sa inyo. Kay dili ko gusto nga magsigig tagaw-taw ng imong anahan. Karon nisunod sa ginoon dinhi. Saon na to. Nginlan ko na taon siya. Inahanan ako. Unsa ka, Dax, mamalhin ta og lugar. Kanang layo dinhi ba? Kanang tabukon og dagat. Di ko sugot. Di mo sugot sa mama na eh. Kasi buti may pasabot. Mag-agad ta sa gusto sa imong inahan. Di man sa ingon anak. Dax, minyo na ka, oy. May kaugalingon na kang pamilya. Di na mister nga mag-agad pa kasi imong mama. Kinahanglan mo barog na kasi imong kaugalingon. Sa kaugalingon nimong mga tiil kay may pamilya na ka. Magdisyon ko barog eh. Iba ko nagagitag barikos. Ilom day, paraw ka, kwanggol. Nakita na ko nga maglisod gid akong bana kun wa iyang mama. Mao nga ako siyang giobserbahan kung makahimo ba gid siya nga si Yara. Kirkuling, ma'am. Brato ra. Tablar na kirkon ganin yung bahay, ma'am. Pila ni. Unsay nga? Ba kami ba? Pila ni? 1.5 ra ni, ma'am. Tistingan na to, ma'am. Soan? Aro magkita o mapili mo sa kabugnaw. Nasuko ka? Aba, man. Maligya. Wa man. Pila ni siya? 1.5. 1.5. Kaning unsa mo na, day ha? Unsa na? Babe, nindot kaayo o. Mas nindot pa ni sa electric fan kay bugnaw man. Mura siyang aircon. Yes. Unsa mo na siya? Hala, air cooler, sir. Bugnaw kayo ni. Unsa? Tamarin mo ay sa ibabaw, sir. Ang gawa sa ni, ang ice. Kabugnaw sa ice. Taro nga, sir. Iwa mo ka na orient og maayos inyong manager. Orient kang balik. Sorry. Pa-orient balik ka na balik ka, be. Ano ni, sir? Air cooler ni. Bugnaw kayo ni. Butangan ice sa ibabaw. Ang mugawas ning kabugnaw niya, sir, gikan sa ice. Mo'y mugawas gikan sa ice, ha? Bugnaw kayo ni hangin na yung mugawas, sir. Bugnaw kayo. Sir. Pakiyugo ikaw ba? Pakiyugo din kang Pedro, ha? Mao, Jud. Sila dapat ang partner. Marigi gamit ako sa amo, sir. Bugnaw lagi. Murag ko gitakigan. Uy, kuyawa, ana di ay. Labi na akong Paris, ma'am. Akong kaning kauban, sir ba? Si Pedro. Si Pedro. Gadungan may kuha ni. Ang iya, gigamit niya dito sa ila. Pagkaugma, wakalihok, oy. Ha? Wakalihok si Pedro? Niya siguro sugar. Frozen town. Luya taon eh. Ano na frozen man sa dong? Tungod ka bugnawan ni madam. Kidon. Babe, ganahan ko ani. Palita ani, babe. Ito nyo. Sige, kadit. Uy, babe, may lakaw ka. Asa ka, babe? Asam to, sir, ma'am. Magkuha tingali itong kwarta. Puston ko ni daan, puston ko ni. Ikabaling na ni karton daan. Puston ko ni. Okay. Kwarta na. Unsa dong? Wa man. Makapaniud to ni taon ko ani. Tumara ba? Babes. Okay. Babe, asa namang bayad? Kuan. Kanang di gyud ka kwarta ni siya. Kay?
Kay di ganas mama, Bibs. Unsa? Putos na rin ako, sir. Wagi kay Gortao. Sige ko. Putos na rin ako, sir. Pero ikitaon ko rin yun, sir. Kiputos na rin ako. Pero itaon ko rin yung mamoy. Kiputos na rin ako. Pas pugi ko ani pagalikihaw. Rabi ko pamahaw ani. Babe. Di man ganahan mama, Bibs. Dili man si mama ang mo gamit anak. Babe, kita man. Bitaw. Ayaw, lagi. Bati ko na. Bati mo na dong. Oh? Hindi mo sugot siya. Ay lang bati na, bati. Sabad ha, oy, naunsa masag ka, oy, mag-agad magkapirmisi mong inahan. Di man ganahan si mama, bati mo na. Unya, di siya ganahan man ko. Ulo. Masa man, di ka mo palit, ani? Di mo sugot si mama, bati. Paraw ka makaha. Apil-apil mo ka ng mama, oy, naunsa man ka. Pila din na siya, dong? 1.7, ma'am. 1.5 man to kanina. Grabe ha, tubo man dayon, tikasan sa gada. Ang gikulbaan man ko. Sabad eh, kulbaan. Mapas mo niya ko. Sabad eh. Way halin! Wop down ko yung litaon. Bati, samot, bati, ginariin mo ko. Way halin, bati! Hala, unsa? Ano to? Hala, babe! Babe, si mama ni mo nasa saog. Siya naghagsa. Babe, dali, babe! Anak-daki ko sa bato na. Ikadak-dak diha, imo ng mama. Noon sa mga tao na, Nalamba man na siya. Wala man ay panimuot. No. Ma? Babe, dalo ta siya sa ospital. Basig na unsa na siya. Dali diha. Dax, dali, dax. Taysa. Ano man, oy? Tanong siya ko sa mama, padaba sa ospital. Ginuo ko nimo. Unsa man pagtubakan ng parawa ka na kuyapan man na. Bitaw. Kadang, kinsabla di ako pagkatunon. Wa mas papa, si mama, yun. Pangutan anan tindiro ko ka na eh. Kanang air cooler. Pangutan anan. Brad, Dong, datos, mama hospital, dong. Dadaan niyo pinanaliya, sir. Dool naman. Bati na bati, ulmida. Ma, Maro mo pala. Pagka-hospital, ma. Na-slide ang akong ugangan og nalamba, unya na kuyapan, may gani ka ay naulian ra sa dayon. Muna kong problema sa kumbana, kay di gyud kahimog desisyon nga siya ra, magsalig lang pirmis iyang mama, unsa akong kumani siya, uy, unsa akong buhaton aning tawhana? Unsa man og kamo ang pasultihon? Jelly. Sa tanan nga nagpaminaw sa Liberty Tree. Good morning, Ma'am Priscilla. Good morning. Sa tanan. Bam, good morning, Bam. Kuya Pedro, good morning sa tanan dakog lutupan. Good morning ng tali. Sindira og tuba. Tali si Linimor, si Victor. Si Anjana, si Noy Bimbo. Kato taga pinungahan. Pulito. Taga pinungahan si Leslie Kwan, Lando Umandak nga taga Kwan. Lamak pinungahan. Sila si Kwan, Irwin Rosiro, si Arturo Tukib. Nula Pangan og si Pauling Sialonggo. Ate Pres, Okay, ang sendo na ito karong adlaw, Gulyat. ang atong silver Ate Pres, Jilly. Hindi Jelly. Jelly. Si Jelly. Dili na imong apo ha, kasi hindi Jelly ha ka. Hindi buutan mo to. Si Jelly. Kani, buutan sa ginoon si Jelly Ate Pres, kaya ang asaw, ay ang bada ba? Amrog mamas boy kayo, tanang mga... Salig pasinahan. Ang tanan nga mga desisyon niya, yung mama mo Bayang pahukmon. Hawkmon. Pero di maayo Ate Pres, no? Mamas boy. Mamas boy kayo, di Hindi naman siya manarbaho na lang. Kinasalig pa siyang inahan. maugyot. Dato tingali kaayo no, ang iyainahan. Dili masad ko nung kayo dato Ate Pres, na lang yun. Sakto-sakto ra, pero ang diferensya lang kay dili gyud siya ka barug o siya barug gyud mo ko gliw na kay pamilya siya kay bawo ka naggan kita barikos sakit kay barug Saninan mang barikos na. Ganggaw. Arabi barikos na. Dagan siya barikos. kay barikos no Mao biyan na aplasan ra ni mo sidli elemental oy barikos Mao na. kay na naunsa Mao binay sagad mabuagan Gulyat kana bitaw mamas boy. Nya di na. ikaw Ate Pres di ka ganahan po din na Ate Pres Oo. Kinahanglan, ikaw laki ka, kinahanglan barug ka. Ikay mo kuan sa inyong panibay, no, di ba? Nya di Ug gyud tabang ang imong inahan, tabang, pero Tabang. kinahanglan Salig, ikaw magkakadadlaw. gyud. Oo, ikaw gyud. Adlaw na masalig. di maayo di maayo Ikay amahan. ikay amahan haligi Sa Kay panimalay. malay. Malay ang asawa magpagahir sa ligi. tipagahi sa Magdag simento. ganguon Magdag simento. Deduction ko, no. Bago sa'yo mo katampangan ni Babe. Tipagahir sa Kay ligi. ikaw ang kape. Ari pa din. Naamo kay Bible ya. Kung ari ka diri mulingi sa Old Testament sa Genesis 2, versikulo 24. Gingon dire.
Tungod ini ang lalaki mobiya sa iyang amahan o inahan, ug mutipon sa iyang asawa ug mausana sila. Karon, mao nga naglain na ni sila. Apa na ang problema kay matok pa sa asawa. Muapas mo sa nimong inahan, oy. Kay mingaw sa iyang anak. Pinangga ko nung kaayo niya iyang anak. Usa ka basketball player, gulat nga amigo nako. Gibiyaan ang asawa. Ha? Ano man? Ano man? Magsige mag-agad sa iyang mama. Uy. Mama? Balisad ni. Balisad ni ang asawa may dili man sa kalikog wa ang mama. Yung gusto siya sa iyang buhaton, dili sa kabulyo kay naa ang mama sa asawa kay mama's girl po ang asawa. Mao ni nga nini karon kasi nga na itong Cinder kuan. Jili. Nini karon Ma'am Jili, matod pa ni mo maitag mabalhin mo og labang dagat, no? Pero tako nang giaso ni mo nga dire na balim to kong amigo kaya nga asawa sa mo yung mama girl kanang naang gibiyado niya asawa. Wala ko mingon nga biyain mong bana ha. Kanang naang unsay nga ni sulti siya, na siyang sulti, o, ay mayo ka, kuan ka ng, uyun-uyunan ng inahanlan, ka na murag, sakay-sakayan lang ka, madami. Ay, ang karon kay kuyapan pa niyang, natumba man niyang mama, bang? Kuyapan, magiwa pa sakay sa mga sakyan. Pagtumba, gingnan siya ang asawa nga, doon sa ospital siya. Time sa ako, sang pangutan sa mama, mapadabot siya sa ospital. Pulting, hindi na, sumatyo na. Saura na, be. Sige, Matthew na. Ma'am, kanana ang... Kumusta naman ron ang imong ugangan nga natumba? Okay na siya. Ang ako bag napakong ang uoy. Kumusta naman ron imong kuan ugangan nga natumba? Maayo na siya. Nakalakaw na siya og balik. Ani na lang, Ma'am Jelly. Karang i-pray na lang na nimo. Imong tawgon ang gitawag na tong Holy Family. Mama Mary o si St. Joseph kay sila mo ay modelo sa mga tanang magtiayon Goliath, diba? Iampo na lang, ihangad na lang ang tanan tungod kay wa may imposible sa pag-ampo, no? Hinuon pong pasamigo na kumpare, o dili kadunggon karon, ampo lang. O dili kadunggon ugma, ampo lang hapon. Dili ka sunod man, ampo lang hapon. Hindi natutulog ang Diyos, matot pa. Balik ta. Kung gingon, matubang Pedro, ang mga inahan, iwag sa panimalay, ang mga papa, haligis panimalay, ang mga inahan, oy, tigpagay sa ang kagati Priscilla sad nga, ikaw, kay laki ka man, mubarog ka, sakto ba ito pres, gingon? Usbag ko nung litok pres, gina ko isakay. Ikaw, kay Bana, kinhalan mo barog ka sa imong kaugalingon. Ikaw laki. Kay ikaw laki ka, haligi ka, sabay. Panimay. Ate Priscilla, bayot ko, mubarog rin ako. Yun ako, ang puzzle, dihan.